Aksyon Balita! Kagahapong adlaw, giinigurahan ni Negros Oriental Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagarbarria ang road concreting sa sitio Nakawa, Barangay Mag-Abo, lungsod sa Amlan kagahapong adlaw, Miyerkules, Oktubre 18, 2022. Ang maong proyekto balor kini 5 milyones nga gahin nga pondo kinsa gipaningkamutan ni Congressman Sagarbarria sa kauluhan aron ang iyang distrito mahatnagan og halapad nga dalan sama sa Barangay Mag-Abo, lungsod sa Amlan ning probinsya sa Negros Oriental. Sumala pa ni Congressman Sagarbarria nga dugay-dugay na siya nga nagserbisyo sa katawan sa karuwang distrito ni nga lalawigan gani ang Barangay Mag-Abo sa lungsod sa Amlan ang usa kinis mga hatagan o pagdagad ni Congressman Sagarbarria tungod kay daghan ang constituente tungod kay poblasyon naman kini. Dugay-dugay na pinagkukunan rin pagka congressman. So kani Mag-Abo sa mga barangay nga ato juga ayo og tagad kay kakinahanglan niya unya kadua mo ni usas mga dako kayong constituents nga puyo bay ni barangay kay sa poblasyon maguni poblasyon na nasa kalay gamay kabunturan dito so dako juga barangay sa diri sa asan ni Mag-Abo. Dugang usab ni Congressman Sagarbarria nga balor 5 milyones ang kanidad sa dalan padlong sa Minteryo ang mismo gipasiminto aron dili maglisod ang katawhan sa pag-agi tungod kay maayo naman ang dalan og timing usab nga sunod bulan ting dagkot na sa mitaliwan sa minahal sa kinabuhi. Okay, so dalan pero sementeryo. No, so karon ang sulti ko at least karon malabot na ko na ang adlaw talag, di ba? November 1 sa mga tao, pwede na magdagot dito, magkalisod. Ikaw po na makidalan, di ba? Kung mo na yung mga butay yung anang, sige na, tayo itong prito lang, stop na dyan. Sa laing bahin, iinugurahan usab ang additional budget sa covered court sa Barangay Santa Cruz Nuevo ning dakbayan sa Tanay kagahapong adlaw. Diin gibutyag ni Congressman Sagarbarria nga wala pa kato nahuman ang ilang covered court maong adunay dugang nga pundo nga 3 milyones o giinugurahan kini uban sa mga barangay official sa maong barangay. Kaya budget ato ang anigurahan ni Taron ko, kasalan to? Covered court, additional. Primero budget ko laman, so karon additional 3 na gana. Ato na po rin. Ilan po inugurahan. Bisan human sa pagtrabaho niya sa Kongreso pagbalik na dire sa lalawigan sa Negros Oriental, iya na usab gipang inugurahan ang mga proyekto nga nahuman kini og non-stop ang proyekto ning tuiga og inaugurasyon sunod tuig aduna usay mga inaugurasyon og mga proyekto sumala pa ni Congressman Sagarbarria. Totoo na to. So non-stop din ko ngayon mong inaugurasyon ng bulana, wa man kayo. Di, karon tuig sa sunod tuig non-stop man eh. Oh. Kaya tara mga project ay inaugural. Ano bang magamit mga katawan? Wa na kay pawi ko gikas Congress, abot mo dire, wa na si sub-sub ang imuhang. Sige lang may kaso kay mumay atong tuig ko mo servisyos katawan. Yato ipadayon. Aksyon Balita! Human sa inaugurasyon sa proyekto sa road concreting sa sitio Nakawa, Barangay Mag-Abo, sakop sa lungsod Amlan, ang barangay kapitan sa maong barangay nga si Kapitan Maria Lodi Sisiban, dakong pasalamat ni Congressman Sagarbarria sa maong proyekto nga nahuman na kini. Matod pa ni Kapitan Maria Lodi Sisiban nga ang maong proyekto paningkamot usab kini ni Congressman Sagarbarria aron ang ilang gihangyo nga pagsiminto sa dalan sa sitio Nakawa, Barangay Mag-Abo sa maong lungsod. Karon ginigurar ko sa amo ang crossing Nakawa. Kang congressman ning project nag-costal ni og 5 milyon. Nya nalipay kog dako nga nahuman jud abot jud sa municipal cemetery. Dugang usab ni Kapitan Sisiban nga dunay 500 metros ang dalan nga ilang giinugurahan kagapong adlaw og adunay 5 milyones balor nga proyekto sa road concreting. Concreting road. Ang pila ka meters? 500 meters. Human jud. So 5 million siya ba? Oh, 5 million. Oh. Human jud. Sa isasab ni Kapitan Sisiban nga ang ilang gihangyo ni Congressman Sagarbarria pinagi sa ilang resolusyon sa barangay ang mahatag gyud kini ni Congressman Sagarbarria. Munang nalipay ra pud ko nga
ang iyang project nga gihatag namo wala jud maputol nga natag namo diri sa Magabo. Nang nalipay kong kay ug unsay akong hangyo magama day mig resolution na jud mi maginan jud mi kada tuig. Aksyon! Pagkita! Sumala usab ni Kapitan Maria Lourdes Sisiban nga nahuman ang ilahang dalan sa sitio Nakawa, Barangay Mag-abo, ila na usab gihangyo si Congressman Sigar Barria nga matagan sila og overpass nga proyekto duol sa ilang tunghaan. Matod pa ni Kapitan Sisiban nga tungod sa halapad nga kalsada ilang plano nga mabutangan og overpass para ang mga tinuan dito na muagi og inig kanaog sa maong mga bata dito na magulat ang tanod aron safety ang tinunan. Karon nahuman na ang among concreting naa na pud mi gipangayong congressman nga overpass sa Isis Eskulan. Di ba nabuntod man na sir? Munang akong gikuanan nga magpa-overpass ko kay haron ang mga bata tungod sa kalabad sa kalsada ato na sa taas magagi. Dayon naog sila ato na among tanod mo kuan nila pasakay sa pedicab murag safety na pud kayo. Ang usab ni Kapitan Sisiban nga mao kini ang ilang gihangyo nga proyekto nga do na kini budget nga 24 milyones og sa tuig 2024 ang pundot tungod kay sunod tuig malaki na kini sa budget ang ilang gihangyo nga overpass nga proyekto. Ningos congressman mga 24 milyon nga iyang ihatag namo. Pon 2024 pa na. Iya mga budget nga ma-implement kay budgeta pa man erong 23 para 24. Murang nalipay jud kog dako kay sikong ug unsay among mga resolution ako jud ang ihatod sa iya jung balay kay para jud mi dili ba makalimtan akong gihangyo niya. Murang naa jud ko kada tuig naa jud mi project ni congressman. Aksyon! Pagkita!